Ang dapita guys, ani nga hapit makuma igugbula kay namong ginagiduwag volleyball diri sa mong kilid gud. So nakurat jud ko na rin dapita guys. Mayong adlaw ninyong tanan, so kita mong gadyan mga eskwelahan, no, diba? Mga ni mga building, mga ni purma sa mga eskwelahan, sa mga ni ang gisuot. So kani si Jag guys ang gisuot guys, mga ni uniform sa amo ang mga officer sa MAPI Club. Anja mga ni si Marian Mirabueno, diba? Muli-li daw siya sa vlog. So mga ni karon datas ubos, gawat-huwat og kana sa mahuman ning ay meeting nag-meeting mo dress ubos guys kay kuha ag kanay sanina. Kining sanina guys gipalit ni siya 380 o diba kay officer ka na mga kay uniform dana. Anja mo ni di kay ako rin ingani guys daghan mi mga siya man mo kabuok ko baw ug pila mi kabuok guys anja mo to chika-chika mi ginagmay anja pagkahuman picture di ba aura danang nay kamera di ba kay aron na pud tay remembrance. So sa mga wala kay balon no agahurang go ang MAPI Club is PIO kanang Marites bitaw kanang makahibaon sa itanang information o berasag din nalaman kay mamay gihatag nga responsibility di ba kay ag tao man gud mubuto dana. So lain buka jud ko na ko ano kanang kita pa si kanang pili bitaw og unsay atong ranggo. So lain buka adjo og kanang nakita mo pili kay madyo man gud nang naay sambayanan na mo pili sambayanan siya. So kanang naay madyo man gud ng mga tao mo pili og kinsa karapat dapat o di ba. So kamo presidente ni si Crystal bawo sa ito apelyido nakalimot ko Crystal man to ag kanang name naka president ato i-zoom guys. So kani man ni si Jaga mo president bawo mo ba ni ang na zoom basta mao ni si Jaga guys. So guys, sa tinuod lang sila man kadto nag-ingon ako mag-vlog dako kay di man da ako mag-vlog dani kay kuan daw kay ay murag kapoy baka puyan mo ko mag-vlog for today's video. So sila nag-ingon ako nga mag-vlog da timing nga man pud nga kanang murag dugay-dugay na pagko ka-upload sa YouTube. So mao to love scar na lagi mi dani o di ba? Kanang dugay-dugay na pagko ka-upload sa YouTube. So mao to nga na naman pong ginag-vlog na mo kasi lang gipagbigyan o di ba? So sa mga wala kay balo noon sa itungan sa tong Facebook page Lexter's Vlogs. Kani si guys mao ni aga to ang profile sa tong Facebook page wala ing hawi darag durian di ba kita na mga jud na. So palihuli mo ko follow i-search laman sa inyong Facebook o syempre sa ato ang YouTube channel kanang ang uploadan karon. So palihuli mo subscribe ja click sa notification bell aron update mo kanon nayo di ba o kanang natay mga bagong video. So mao ni guys nag picture na mi dani humanda ni nagkuan nami nagkanay nang lakaw may balihin ni guro pisto ba. So mamali na pisto guys ato mis na payong ingon si sir di ba kay aron nahin na pug na view sa likod. So lahi pug adjog balik-balik rag background jo marang picture di ba madyo na malahi na background aron mas nice sa picture. Gago mo na pakondo no. Wala na pakondo. Kapag na yung video. Ito. So mato nagduol mi guys o di ba kay lain buka jo magbuwag-buwag ginag picture so maora pud ming grupuha o di ba. So niangay ko sa mong uniform guys o di ba kay color violet siya agidang ay kasagarang color di ba. Nice siya pagka-design na magid nakalakrang amongan. So dahil dapita guys ani nga hapit makuma igugbula kay namong ginagiduwag volleyball diri sa mong kilid gud. So nakurat jud ko na rin dapita guys. O di ba limbarok no. So okay ra na siya guys kay mga player mapuna sila dari sa mga eskwelahan no di ba. At least wa naigo kay og naigo to agay dako gud sang problema pero madyo ra pud nga nasa dari ang kauban usa kay wa to na sa agay igpas gad intunsi sag naong. So guys ning hawa na ko nila kay wa na grabe kang igit tal mo gawas gud sa punot. Trabaho igit man ni utubo.